sana si Doc, miss. Oh, sir. O ka nang mapacheck up lagi ko niya, miss. Wag akong utan ba na lagi na ako ipamati sa utan. Lagi mo pa niya, miss ha. Ablim Oh, na siya, pwede ka, miss. sir. Sa musod ko? Oh, pwede, sir. Dila sa ka, sir. Dok! Dok! Naay magpa-check up din mo, Dok. Okay, sige naman na. Kinsa may pasyente. Si Johnny naman na. Dok. At kinsa may pasyente na to karon. Dok, kanang naalagi ko, Dok. Nako gipamati sa kong part sa ubos, Dok. Ba kanang lain niyo sa pagminahon, Dok. Mao nangyari ko nimo kay magpa-check up ko. Sige, Dok. Ato, ay. Sige, sir. Ato nang i-check up sa first, sir, ha? Imuhang ipatanaw sa ako, So, need daan na og kuang scanning. So, karon atong buhaton, i-scan na to first imuhang utan. Undergo pa dito ka ng pandok. So, ang una na tong buhaton, ana, ato sang i-check imuhang lawas, ha? Ang imong utan, ato sang i-check. Mo undergo pa na siya og scanning, sir. Sige, Dok. Sige, Dok. So, palihog ko og barog, sir, ha? So, atong i-check imuhang utan. So, karibalo ba ka pilay timbang nimo? 120, Dok. Kasi ka ba sige. Sa ha, magtaod sa taog labs. I-undergo scanning sa nato, sir, ha? Ihigot lang nato, sir, ha? Para di maklaro imong utan, di makita. Sa mga Dok, murong tagituli ni Dok. Pa-check up, rumunta ko. Tulion, minuudan ni Dok. So karon sir, mo dapat ko ni mag-anesthesia sir kay medyo sakit-sakit dyan niya itong buhaton. Sakit, hindi na, Dok. Pangitaon sa nato ang kuan sir ha, imuhang ugat. Nga mo ugat big. Bagay yan mo sir. Bagay kay gusto na sir ba? Nga, di ka kita ugat rin ng tulog. Dahil tindag mo sa ugat. Sir, ato siyang i-undergo scanning sir ha. Para ma-check na to tanan kay ato naman nataod ang anesthesia nimo so i-undergo scanning na nato karon. Sige, Dok. Sa Dok, matungad ko, Dok. Barog lang sir. Kay ang pag-scan nato sa utan sir, barog raman siya sir. Sige, Dok. Bilangkad lang sir, bilangkad ha. Bilangkad. Isa ko tayo, Dok. Bilangkad gamay sir ha. Lingi sa babaw sir, lingi. Hangad sir. Medyo sakit-sakit dyan siya sir ha. Ito ba, Dok? Hangad. Ipainitan mo, itlog, Dok. Hangad lang sir ha. Hangad. Ikumot na tatong kamot sir. Kumot sir. Kumot. Kamusog lang sir. Kamusog. Mga 5 minutes sir, makita na ang result sir ha. Ay sir, nanay ang result. So, mauna niya ang Asa, result. Dok? Mauna niya ang result sir.